So, mga gabi guys, namin diri sa bunyag ni Ernesto niya. Uman siya bunyag nag-inumi kulapo dayon. Salamat din sa Ginoo na bunyagan na kita siya. Nerko. Kanining usa may kasulti nimo nga nabunyagan na ka sa Nagpasalamat ko sa Ginoo nga natabangan ko na nabunyagan jud ko. Naay ning tabang nako dito sa St. Teres nga mga kuan mga katikista. Tulo ko buk in taon ning barog para lang mabunyagan ko. Ako pasalamat nga nabunyagan jud ko karong adlaw. Karon nakakita man ako nag-inom-inom ko. Bisag wa ko may wa man koy gipakaon o kanang gasto, at least nalipay jud ko nga nabunyagan jud ko. Nahimo kong Katoliko. Oh, salamat kayo, Brad Ernesto no. So ganahan eh mga followers na ko diyan no. Sa mga ako nanginahanglan sa tabang no. Mas nanginahanglan pag tabang ako ang bayaw diri kay ang iyang anak. Pila ka mga anak nimo? Unom. Ayang anak ay unom ka buok dayon. Kuan. Mo nang katong gipaabot ninyo nga tabang mga followers, mga igagaw nako. Nya wala sila kwarta mo to. Kawam sa mo sila na dayon. Mo to nabunyagan siya karon kay apit lagi kasal niya dayon ang sunod ani kay isa di sunod ni ning Sino kuan. Ma, masay tawag ka naman kanang sunod sa bunyag. Dili. But masay to ma. Kumpirma. Kumpirma. Nya dayon napa may meetingan sa pare. Ikaduha. O nya dayon sa among kasal napagi may ikatulo nga seminar. Last chance. Oh. Mo si pinaka last na mo nga kuan mga kapobre sa mga followers na ko dia. So ako wala ko dili ingon nga nanginhan lang kay og tabang no, pero salamat kay sa ni sin og mga kuano kada mga tabang sa kuha. Kaysa una ibaw na mo kaysa tinakahibaw nga ako gyud ngandam yung para kasal nako. Nya wa man madayon kay COVID man to. Nya karon na nami sa mas wedding lami amo ang siguruhon ani ang kuan na lang ang kanang mga bata mangluhod lang sa tuwa. Among luhod lang sa tuwa may kanon na to. Kung naay mo presentar nga naay mo luhod na to. Magpasalamat ko sa Ginoo. Oh. Mao gina ako Kung naay mo presentar nga sila ang muluhod. Aw kanang mo luhod aw luhod na no. Oh. Naunta tabangi mi ninyo bisag karon lang nga panahon kay inig-abot sa panahon nga kami na po'y mo lugluag basin day kami po'y makatabang ninyo. Oh. Mo gina mga kapobre no. So iba naman no nga ako sa una nangandam gyud ko kwarta baboy mga unsa pa diha kay mo lagi ninyo unon ta niya dayon pagkahumas COVID wa tay mahimo kay mo lagi COVID karon nanganak na mi wala gyud mahimo pero di bali ang tanan kay murag makaya-kaya raman ako kani gyud sila si ako ang bayaw diri mo'y tabanganan kay daghan kasi anak pagkata ko dara ha ako si Ernesto Tuyor. Ako ipakita ninyo. Mani ko mga anak.
unom ka buok. Gani akong kinamunguran. Si Sherwin. Be, ali be. Kung namoy kaluin ako, tabangi taon ko ninyo. Kung wala sad, okay ra gyapon. Kung namoy ka-share, okay ra. Tabangin lang min taon. Na akong bata, gamay pa man eh. Baskog man, mare kong gyapon sa Ginoo nga. Ngayon. Baskog lawas. labas. Bahalag wa. Balag wala mihikay. Bahalag wa may mahimo sa mong kasal sa akong asawa. Basta akong mga anak, baskog. Maro gina. Na, okay naman. Nya, osara kong ihanyo ninyo. Kung namoy katabang na mo, tagay may gamay. Kung wala, Okay na po. Salamat. Sige, salamat. Maayong gabi.